dahil ako kamatis o iba ginamos. So, wapa ko katilaw ani ambot sa kailami ani guys. So, atong tilawan. Kani kay hinugay kamatis o asalong nga. Musamot to ni asalong guys kay gibutangan mag-iba. Kauna dayta. Pero init ang galon guys. Ato sa nguyupon guys. Tanin lang guys, kamatis. Asal guys. Bye-bye. Thank you for watching. Love you all.